Kung F A Philo. Ah, ma abo ko apple, apple. Paano ganun? Palo de A de la Apple. F E L O W. Sa E. Isa F I F F A L O O, sa W E. E D na E D. Balot man na, bugo. Kung sa ilo din na E na Apple? Eh kaya alam nag E ako pilong. Paano ba pa pa? Palo pa, F-O-L-L-O-W. E karon palo. Hindi niya, kung E niya kay A, so unsa mong E na eagle? E E O ang Yahi. ang apple? ay ay Unsa ay? A ay O A. O, A. O A dapat. Ano man siya kanina? Kabalo siya mga basics. Ah. Ano? Para sa ng A, apple, ano ba, B. So, ba siya sa. O sa spelling sa apple. O apple. Oh. Kasi na O. A P double P na, di ba? Ah. A P P O L. Unsa? Asa man, di ba naman na? Naman yung mga poster na. Gisiya na pag grade 1 tayo, pag elementary kasi bugo. Bugo na jud kay Kalubina ang pinakabugo. Unsa man na E apple A P P O L. So, kasi hindi apple na E ang last. Apan di apan. A double P L E apple. In in apple. Ano, alphabet nga ako. O sige, B. B. Violin. Ay, B. Beautiful. The beautiful. Beautiful. Oh, beautiful. Guwapa. B Y U Bayot naman na. Oy, beautiful. Beautiful. B E U B E B B E tama. B E Y U T I F U L. Beautiful. Gani B U eh. Beautiful. B U. Ah, wala eh. B Y U. B Y U T I F U L. Oh. Bugo. Ah, sige ka ni spell. Sino po sa sino man ta? Si Ayun ang carrot siya kaysa yun. Carrots. Ah, carrots. Sige, spell Carrot. carrots. Carrots. Puro na kayo. C A R O T S. Carrot. Pula. Ang R na bakla. Ayun, sorry. C A A double R O T. Car O S. Ah, D. D, D. Dinosaur. Diamond. Ah, diamond. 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 D A Kusga. Y Wala lang E. Mag-language ko lang E mo kay dalawang E meaning. D D A Y Diam M O N D. Diamond. Diamond. Mali, uy. Daya. D A Y M O D D A Daya D A Y A M O N D. Daya. Diamond. O sige. Eagle. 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 Huy, bugo. Paminaw, eagle. Gusto ano yun gusto mo? Sige daw. Sa'yo. Sige, go. Ano yung samo kayo? Eagle. Eagle. E G E Eagle. E G E A L. Eagle? Gusto mo kamura mo. May pa elementary yung bayot. Uy, kabugo. Sa ko, uy, nakalimot na. Parang eagle. May pang elementary mo. E G, o sige, tino, tanong mo na lang. Oh, sige. E G E G L E. E G L E. Kulang. Eagle. Kulang. E Y E H E Ah, E H. Ihigil. Eagle. E E I E A G E L. Baliktad. Baliktad, baliktad. Baliktad. Tama. A A E G E L. Baliktad ganit. Wait, ay, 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 lagay na ako bugo. G L E. Ang last, Oh. Bugo. O F na po, F. Ingrid. Fish. Sharuham. Sharwa fish. F I S. Kulang. Ay, wala ikaw. Nakalimot ko pa sa H. Nakalimutan. Oh, sige, tama. Oh, with H. I H. F. Ay, G, G, G na, G. Sige. F. Goat, goat na lang, goat. Mali, uy. G O G. G. Goat na lang, goat. G O G. G O T. Good. Pag goat. Mga kambing, kambing, kambing. Kambing. Ay, abi ko. Ah, G O. G O E. G O O G O E T. Sa E-T. Go eat? E, E bang apple bugo. Oh. E nga humok ba? E nga humok. H na, H na, H na. Tuloy na. L, G, sunod. D, G, H, I. I, I. India. Sige kayo na. I N D I N D I E. Oh. Sa Hindi? Ano yung maka? Tama, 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 tama. E ba? E nga humok. Hindi. E nga humok. A na eh. Island na lang. Oh, I. Island, Ay, sa'yo island. naman gana. Kita ko na sa Ano may isle na A, di ba? Ano po yung Kita I? siya sa island. A-I-S-L-E. Wait, sa'yo daw. Kita siya sa island. Sa island. Ah, sige daw, sige daw. Island. I L E. So, I-L. Island. I L. I L E N D I N D Island. Oh, Islander. Oh, butan ni mo E R bu. Ay, oh, tama siya. Oh. Hindi na lang. Judge. Oh, judge. Ah, naman na sa hindi. Ano mo kasi hindi Mas hindi. dalawa judge. Oh. Sige. G U D G E. Ah, lala isa tama. G, H, I, Hindi ako sa tira mo kayo. K na, K na. Ganyan lang siya tinama. Isa ko yung tama yun. Kangaroo. Lala. Mga kangaroo. Kangaroo. Simple na kailangan. I-act na lang dyan kaya mag-isip ka. Simple na siya kangaroo. Can I have a lifeline? Kangaroo mo. Time clover. Muro di ba ang spelling anak ay muro Clover. ang Pilipino kangaroo. Oh. Come, come, hindi comes. K E N G. Ah. Oh. Kangaroo. G A R O. Bugok. Kulang, kulang. Ulang, ulang. Oh, G A Kanga. G A N G G A ah, Kangaroo. ay, Kangaroo. K A K A N G Oh. G A R O H. Sige na, sige na. Tama na. Tama na. Kangaroo. L na L. L. Lion. Lion. Hindi ko sa'yo. Oh, sige, sige. I L I O N. Oh, perfect. Laugh. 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 Katawa, laugh. Laugh? L, laugh. Nay S. Laugh? Laugh, laugh. The L A P. L A P, laugh. Ah, ayun, ayun na, ayun na. Lisod ko wala. Eh, oh, sige. L A U P. Lisod mo na, lisod mo na. Oh. L! O L. L A double F! Lisod mo siya, lisod siya daghan. Left line ba? Lisod mo siya. Di ba lisod, lisod. Sa'yo naman, laugh, laugh, Oh, laugh. unsa Ang ang laugh laugh? ka lang. Ay, nay, nay F. Laugh. Laugh. Ah, L. L, ay, dili, P. Laugh. L. Laugh. Ay, nay L. Nay lagi F. L A U F. Laugh. Nay S, nay S. Ah, ay, isa yun na to. Loud. O loud. Loud Oh, na. sayo. Loud. Sabog sa Upat na nakalitra. Ha? Loud. Upat na ka-letters. L O W D. Oh. Load. Load. Ay, L A W D. Bugo. Loud. Unsa ni loud? L A W unsa may pabasa nimo ana? Unsa gyud spelling nga yung sa loud? L L A L A A nga apple tapos W D loud. O, M ta M. Oh. Spell. Memorize. O, memorize. Luy. Ay, saan ano? Ano, kita mo kung naasa ko. Ito yung piatos do ba? Asa ko nakaagi ato. Memorize. Memorize. From the word memo. Ito sa nato ng rice, memo sa ato. Memo. Memo. M E M O. Oo. Ah! Ay. M O M E M O R I S E D. Uy. Memorized? Memorize. Memorize. I Z. Ah. R I Z E Z nga. D. Two down. Sa past tense? Luy. Memorize. O walay D. Tanggalan na lang to. Ah, perfect. 2 points. Tupis ka lang ang tama. Ano isang Q na naman ta, simple Q. yung Q. Queen. Okay. Queen. Hindi ko alam, hindi ko bara. Sige daw. Ah. Sige daw. Q, Q, U, E, N. Quen. Ay, double N, double N. Q, U, E, double N. Quen. Kabayo ni kabugo ni. Kadugay nagkaamaw kabayo. Wait, wait, kasay mo na. Bugo ba ka? Lubina, ikaw dyan kung idol sila. Hindi nyo tulong. Ah, sakit akong ulo. Ano siya man bugo? Ano ka bugo anak? U, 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 E, oh, double N. Ayaw, nagipaglain. Ano mo storya day ka masakit akong ulo ni mo day. Pagbatog ka. Patong na lang ka, ikaw ay bugo kayo. May, may anak, tao ka na. Queen? Oh, Q, Q U double E N bugo. Ano? Queen, wala tamang. Double N mo nga. O sige Z. Basta kayo ni double. Di na, Ano di, yung sobra ka, sayon kayo na. Z di ba Z, uy? Q. R na R. R. Ay, nag-remind ha, sayon kayo na. Radio. Di, di, di. Roaster na lang. Roaster. Ano? Oo. Rooster. Roaster. Nine double, ala, nine double. Oh. May double? Clue ha, nine double. R O R O S E R O S E roaster T E R. Asa ang double? Roast nga bulat niya. Una nga. S is Ay, double S. R O double S Ross. T E R. Mali. Ah. Roster. Tama? Buti mo eh. So, may double na. Ano ang A lang, ano ang R? Duang O. Bugo. Mabugo. S na. S. O, kanina. Sa'yo na S. Yes. Pana S. ah. Suspense. Oh, Oh, suspense. wala. Buwan. Labuan. Suspense. Muna dyan yung suspense. Suspense. S U S. Suspense. Sino last mo eh? Suspense. S U Sino yung last S mo? P Marin. Suspense. P E N S. Suspense. Kulang, kulang. Kulang. F Kulang. S U S suspense. P Oh. E N E S. Suspense. Suspense. Kasi nakulo ato. S U S. Ah, sus. Dila na na. Sa P na lang ka. Ah. P Alo. E I P. N P. S. Pins. Pins. Suspense. Dahil ba? 90. Suspense. Wala ako. Ah. S U S. Ah. Makaya. P E P suspense. P E N E S no man na suspense. Ay, Wala siya sinatama na. ay si ay nice si. Si ana do mo guna S or kon say mo mo siya. Masaya mo. Oh, sige, Oh. sige, sige. S U S P E Oh. Fit N na. C E. Hala! Tama na? Ah, okay na to, okay Sige na to. sige, sige, sige. Oh. Proceed. Hindi na. T, T. Trouble. Last na, T. Trouble. Ay ano ah? T T R O B O L. Hala, kulangan. Pa pangalang R ba? Tumul. Trouble. Kulang. Last ba? 3, T, R. T R O Ball. Sama yan eh. Ay, yo yo. B R O B U L. Trubul. Ay, double L? P R O B O double L. Ay, ball na kuan kanang sa ay U double U ay, T R O B U double L. Ora eh, di ko ay di ko kapoy na. Ang kawat mo tanong, mali mali ba mo? Ikaw, four yung tama sa kuan, tanong letters. Wala pa ganun na full. Sulit yung kabalo umbrella. Yu, di man nasugod ana, ang prega. Putang ina. Kayo ana umbrella. Eh man na. Eh, naabol? Oh! Umbrella. Oh, shot sa, basig, shot sa, basig mausap pa. From the word, from the word, from the start. Oh. Am, Ow! am, English, Oh, ang gago. dali na. Umbrella daw, yun daw. Nagpalaban. Ako, masikaran ta karon. Nagpalaban ang gago. O, umbrella. From the start, in the start. Am, From the start. Ano from the start? Start? am, Am. umbrella. Nanong na yun na? Ako sa una niya. Eh! Eh! Eh, ba nga mo? Dili. Paglagot na yung ina mo. Oh, malibog, malibog po ko. Malibog. Aba, aba, a. Ah. Sige, ara lang. Ara O, lang. adi, a. Am. Ah. M na lang yung iso. Im. M na lang yung Sugod pa lang mamali na. M Umbrella. Am na siya. Yun na Umbrella. ganito. Sa yun na ganito. Kabalo na Sige, ka sugod. umbrella. Oh. Am. A, M. Isa di. Wait, lagi. Yung sugod na. Yung gani. Yun ka Sige, sugod. U, M. Oh, anak. B, R, E. Oh. Umbrella. L, A. Kulang. Kulang, kulang. Dapat tanta. Kulang. L, I. Ambilya. Umbrella. A, A, Si M. U na E. Ay, U, D, I. U, U, U. U, M. Oh. No, U, N. Hinay, hinay lang ha. B, V. Brila. Bri. Brila. B, R. Oo. Brila. Bri, Bri. Oh. Brila. E. Oh, hello, kapit na. L, A. Ah? Kulang, kulang. Kulang. Isa na lang kulang, isa. So, yung letter. Asa insert? Ay, U, M, B, R, E, Oh, oh. E. Oh, abri. Ang bri, mga brila. Green ah. Umbrella. Ay, na R. Oh. I, U, U, M, B, R, E, Oh. Alapit na. R, L, A. Umbrella. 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 Double A na? Ang gulo. Double L. L. Double L, oh, good. Umbrella. Double L. Tama din. Oh, tama oy, kapoy na kay ka. Dapat na mag-Z. oh. Ay, ay, Dapat ay, mag-Z. Ay, for the last word. Last word na last. Whistle. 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 Oh, whistle. Siguro mo na ba? Oh. Whistle. Wala na H, no? Whistle. Di ba, whistle man pag ano na? Oh, silent. Silent. Silent H. Silent. Walay, walay H anak pero silent H. Gago. Whistle. Whistle. Sige, sige daw. We. Oh. We. Sa whistle o whistle? Whistle. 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 So, I na. Tagoy ba tagoy? I. Whistle. We. W I W. Oh, oh. W I S Mali. S E double L. Whistle. Double S pa, double L pa. Di double S. Isa ka S, mugo. W I S E double L. Ah, whistle. Oh. Whistle. Shortcut. Oh, shortcut. V na no, V. Oh, V na. Tama man, kasi shortcut ato. 9 H W H I S T L L E. E. O, kung gani. Kaya nga kay V naman ta. Violet. Ah, sana ka bulok wala Oh, sige kayo. na. Oh, color na. Crayola. Color. Oh, kana. Sige, sige, sige. Crayons. Crayon. Sige daw. Dali, okay na eh. B Saan ang B? V V, na. Bayo. Bayo. B Bayo. Bayo. Sunayo. B I U. Ikaw spelling din mo. Unsa ba sa? Violet. B I B I U L L I T. Pawa lubi na bin, pawa. Bayo na lang. Si B I U L 8 na lang this kami. Shortcut. Ay, kabugol din yung gusto eh. Oh, ikaw think Carpel, sa spelling violet. B I O L E T. Oh. Oh. Last last na Z sa Z. Z na ta, Z. Y, oy. Ang siran niya. Ha? Mura yung ang siran. Mo yung sira na imo. Ah, sige, sa Y sa Y. Ako may Y. Yo-yo. Sharo. Oh. Sharo. Na, Sharo. Sharon na? Yo-yo. Luyo? Oh. Doon na ka syllable. Oh. Yo-yo. Y O Y O. Ay! Z. Ikaw W. Oh, Z. Zipper. Wala mo ko na. Oh. Nana sa kuan. Palit eh, kuan lista sa mama zipper. Oh. Oh. Ilabi, spellingin daw. Zipper, zipper. S Y S Nakakita sa Ay, ZS na pa. ay Z D I Z Z I P E R. Oh. Tama. Kulang, kulang. Kulangan. Double P, no? Oh. Z Z I P P E R. Ah, yay! Humalag ta. Perfect. 6 over 26. Bagsak. Bagsak ang kasama na mahal niyo man, mangguna lang ka. Sa, sa, sa? Mangguna. Mangguna lang kumambi man. Pasara lang po. Medyo pa na. Shot na shot, shot. Ano mo ko?